diri na punta sa lungsod sa Ablan. Last time wala ko kakuyog kay gilantan ta maigsuon. So karon nakahigayon na kita. Salamat sa Ginoo mo ni atong mga kauban. No, after sa dito mi sa police station, ya human prosita sa street preaching diri sa lungsod sa Amlan. Lain na usab nga higayon gihatag ni Lord. Last time wala kita ka video maigsuon kay nag trangkaso ta. Karon gahigayon na kabalik mi sa street preaching diri sa lungsod sa Ablan. Actually atong Martes nagapadayon sila street preaching pero wala gyud, wala ay naka video. Karon salamat kayo kay minindot kayong panahon. So update ra ta mo nya. Salamat, God bless.